ang title sa ato ang sermon, nganong importante ang Israel. Na wa may balo bahin sa Israel, no? Na kay balo mo kita tanan. So atong tan-awon din sama ning nay usa ka sugilanon nga gisugid ni King Frederick the Great sa Prussia. Unya kining Prussia mga igsoon na southeast eastern part sa Baltic Sea sa Germany. So kaning mao sugilanon aduna sila gipanghisgutan kini si King Frederick the Great, no? Nagisgot sila uban sa iyahang chaplain o sa iyahang court chaplain sa ilaha sa palasyo. So naging ang hari ngadto sa chaplain nga makahatag ba siya kaniya og pagmatuod nga ang Biblia makahatag og inspirasyon. Mao ni ang gipangutana ngadto sa chaplain. Kaning chaplain mao ni bali og sa kuan pa ni sa ato church pastor na siya. Mao ni siya gipangutana ni siya sa hari kun duna ba siya ikahatag nga makahatag kaniya og kamatuoran kun duna ba gyoy inspirasyon ang makuha niya sa Biblia. So ang chaplain maayo ra nitubag ra gyud siya, simple ra gyud kay ningon siya, kamahalan. Makatubag ako sa imong pangutana, sayano kaayo. Kay balo mo sa gitubag, ningon siya ang mga Hudiyo. Ang mga Hudiyo. Mao na nga atong title ni ato ang sermon karon uwali nganong importante ang Israel. Kini atong ato ni siyang makita nini sa atong pagpadayon sa atong pagtuon kung ngano nga ang tubag sa chaplain ningon man siya ang mga Hudiyo. Kay dunay usa ka Jewish American author nga si Leon Uris, no? Nag-ingon nga ang Jerusalem kaning gipuy-an sa mga Hudiyo, ang Jerusalem miagi na og 36 kagubat. 36. Gigunob sa ika-17 kahigayon. Unya 18 kahigayon nang limbasog silang makabangon. Kaya napildi man ni sila. Dili pag yun niigo na sugamak pag yun sila sa kapintas sa mga taga-Assyria, sa Babylonia, sa mga taga-Ehipto. Giluto sila sa mga Romano. Nahiagom sila sa espada ni Saladin ug sa mga Crusaders. Kaning mga Crusaders, mga igsuon, mao ni daghan kayong gipamatay ng mga Hudiyo. So atong makita dinhi, ngano man nga nahitabo ni sa mga Hudiyo. Atong makita dinhi kung unsa sila kaimportante nga mga tao o katawhan sa Dios. Kay bisan pa man luyo ni atong mga nanghitabo sa tanang mga pakasakit, kamatayon, pagantos, nagpabilin ang mga Hudiyo o mga Jew hantud karon. Ingon niya ang kasaysayan sa mga Hudiyo, kanunay lang silang nagubat, wag sila kalinaw. Apan bisan pa niya na adunay butang mahitungod sa Israel nga makapatingala kung kita nagtuon ini mahitungod silang kasaysayan. Kay makita nato mga igsoon bisan pas kalisdanan sa kunang ginaingon kini mga tawhana nagsige lang gihapon sila og balik sa yuta nga gisaad sa Dios. Karon og atong tan-awon kinsa may laing nasod nga milahutay isip mga kaliwatan human sa 400 no? Nga pagkaulipon sa Ehipto. Duha ka grabe nga pagkagunob. Kadaghanan na nasinati nila ang deportasyon, gideport ni sila bisag asa na sila gibutang. Unya 2,000 ka tuig nga nagkatibulaag ni sila. Apil na to ang katong grabe sa kayo nga kamatay sa Hudiyo nga 6 million nga gipangpatay sa Nazi, ang Holocaust. Naibalom siguro mo anak. So, ug makita nato, grabe ni mga tawhana, gisigig pamatay, gisigig gubat, walay kalinaw, pero ngano nga nagpabilin lang gyapon sila. Maura kini ang nasod nga milahutay luyo nining tanang mga panghitabo. Daghang nasod nga nasugamak nini, nagsagubang nini, apan nalahos gid sila nga napulbos gid sila ug wa na gid sila magabalik. Apan ang Israel nagpadayon hantud karon ug ato nang makita na agyod ang kamatuoran nga sila nagpabilin tungod kay sila pinili sa Dios, mga katawhan sa Dios. Ug dili lang mga igsuon makaingon tang mga ang Israel ang katawhan sa Dios, ang kita nga nakaabot usab kita sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo sa ebanghelyo, kita usab mga katawhan sa Dios. Kung unsa man ang Israel nahitabo, makatagamtam usab kitang mga kasakit, kalisod, apan hinumdumi sa ako nang giningon. Unsa to? Adunay Dios sa langit. Mao na pinakanindot kay mga igsoon nga ato di man nato ibutang sa atong kasikasing ug nahuna nga ang Dios nagtan-aw kanunay kanato.
Walay higayon nga ang Ginoo nalipat sa mga panghitabo dinhi sa kalibutan, kundi nagatutok siya sa matag usa kanato, matag gutlo, mga gutling, minutos uban pa. Ang Dios kanunay nga nakita ang mga panghitabo. Ug dili lang ang mga panghitabo sa gawas, apan ang mga panghitabo dinha nga naa sa inyo sulod sa inyong kasing-kasing nga nakahatag ninyo kalisod. So sa atong tan-awon din sa taga Roma, basahon ni sa Roma, matud pa ni Pablo, ningon dinhi sa Roma 11:1 ug 2, ningon, busa mangutana ako, mao ni si Pablo nagingon magigsuon sa mong bersikulo. Gisalikway ba sa Dios ang iyang katawhan? Wala gayod. Ako mismo usa ka Israelihanon, kaliwat ni Abraham, sakop sa banay ni Benjamin. Ang Dios wala magsalikway sa iyang katawhan nga nailhan ni naniyang daan. Wala ba kamo masayod sa giingon sa kasulatan mahitungod kang Elias? Giunsa niya sa pag-ampo sa Dios batok sa Israel? Unsa gipangutana din ni Pablo? Ningon siya nga mangutana ako, gisalikway ba sa Dios ang iyang katawhan? Kay usahay og kita naa atas kalisdanan, naa atas kalisod, nakaingon ta nga Lord nagsige man kog ampo pero wala man ka maminaw. Gisalikway siguro ko nimo. Nagpalayo ka nako, Lord. Stable ka ng Ginoo, di ka na muhawa. Kita lang ang mupalayo. Mao gina ka matuoran. So ang yan tubag mo ning siyang ingon nga wala gayod, ako mismo nagpaila siya nga usa siya ka Israelihanon, kaliwat ni Abraham, sakop sa banay ni Benjamin. So mao ni ang mga kaliwatan sa mga Hudiyo. Si Pablo miingon siya wala gayod makalimot ang Dios kanato. Daghan sa mga tawo karon nga moingon sa pagkatinuod lang, ang Dios misalikway sa mga Hudiyo tungod sa nakita nila sa ato nang gisaysay ang mga panghitabo, mga katalagman, kasakitan ug kamatay sa mga Hudiyo. Daghang mga tawo miingon nga sa pagkatinuod, ang Dios misalikway sa mga Hudiyo. Mao nay naa silahang prinsipyo sila una-una. Sa ato pa, walay una. Wala nang una ang Israel sa ilang kaugmaon. Pasabot nilang wala nagyoy kaugmaon ang Israel diha sa Dios. Mao na ilahang mga hunahuna, mga isuntog na ilang gitan-aw ang ilang sirkumstansya nga naa sa palibot apan wala sila magtan-aw sa Dios nga mao'y nagkontrol sa tanan. Nga sila nay mas nasayod pa sila sa mga panghitabo. Kanang mga panghunahuna ngayon na mga igsoon gitawag na sa English og replacement theology. Kisa may nahibalo aning replacement theology, no? Murag ako gani, wa gani ko kay bawa ni, no. Karon may bawa nato ni. So kinsa may nay idea ni? Kining replacement theology mga igsoon kun atong tan-awon ang gipasabot dinhi nga ang Israel gipulihan sa iglesia. Ug ang tanang saad sa Dios nga alang unta kanila gihatag sa iglesia. Sa ato pa kining replacement theology nagpasabot ni nga atong gipulihan ang mga Hudiyo. Nasayod man mo sa sugilanon nga gisalikway sa mga Hudiyo ang katong ebanghelyo. Pandili man tanan nagsalikway. So gitan-aw na nila mao ni gitawag natong replacement theology kay gitan-aw nila nga ang mga hintil sa ato pagikalimtan na mga Hudiyo. Temporaryo ra na mga igsoon. Nagingon ay ilang mga rason tungod sa kay gisalikway sa Israel si Ginoong Hesus. Kay daghan mang di mo tuon ni Ginoong Hesus. Kay bisan hantod karon ang mga kauban sa mga Hudiyo o Israelihanon naghuwat pa kun karon sa moabot ang Mesiyas. Tungod kay wala sila motuo sa nahitabo. Ang ilang gipaabot, ilang man gilansang sa krus. Hangtod karon napay daghang nagpaabot, mao na nga sila makaingon gyud sila nga naghuwat pa gyud sila nga makaingon sa dagubang tawo nga gisalikway ni sila sa Dios kay ilang gisalikway si Ginoong Hesus. Dili ingon ni ana ang kahimtang. Kung aton tan-awon sa dihang gisalikway sila, nabalhin ang tanang saad sa Dios alang kanila ngadto sa iglesia. So mao ni ang ilahang mga principle o ilang prinsipyo nga ang saad unta sa Dios nga alang sa mga Hudiyo diri na sa mga hintil. Diri na kanato kita man na ang hintil. Busang ilang pagtuo nga bag-ong kahimtang sa Israel, aksidente lang ag wala nay labot sa biblikanhon nga propesiya. So grabe kayo ang ilahang paghusga o pag-judge, no? Nga ilang nagiingnan nga ang bisan pa ang mga panghitabo karon sa Israel dili na kini sakop sa biblikanhon nga propesiya. So wala nay labot, gingon pag nila nga aksidente na lang na nahitabo na. Umingon gani kag aksidente mga igsuon way labot ang Ginoo ana. Mo na tumsod sa tungunahon na. Kaya ang aksidente dili gina nato mahibaw-an. Dili sana nato makontrol. Mao nagmoingon kag aksidente lang na, moingon lang ta nga hapit ta ka moingon way labot ang Ginoo na aksidente na siya. Pero dili na mao. God is still in control in everything sa tanan mga panghitabo sa atong kinabuhi. Siya gyud ang nagunit.
Ang gitagna nga nagpundok sa Israel, doon naman gathering ang mga Hudiyo unta nya nabalhin na nga to sa iglesia, sa church. Kita man ni ang church karon nga dispensation na to. Mao kana ang gitawag og replacement theology. Now mo na idea gamay, dako pa na siguro explanation pero at least nakasabot lang tag gamay og unsa ni gipasabot niini. Ang pagbalhin unta sa pabor, ang pagbalhin sa pabor ngadto sa mga Hudiyo nga sa mga Hintil. Pero ug atong tan-awon mga igsuon mao nilang pananaw pero di kini siya mao. Kay daghan kay mga sita sa nagpamatuod nga kini sayop. Dili gayud ato hinumdum dili gayud mo talikod ang Dios sa iyang katawhan. Unya mutuman gid siya sa iyang saad. Ang kining saad nga iyang gisaad sa mga Hudiyo gikan pa sa panahon ni Abraham. O kanang saad nga iyang gihimo pila na katuig ang milabay, dili gayud niya pakyason kundi ang iyang buhaton iya gayud nang tumanon. Kung atong tan-awon sa Genesis 12, diin na ila nga gitawag kini siya kaning Genesis Abrahamic covenant. Mao ni ang panahon nga diin ang Dios nagsaad ngadto kang Abraham. Mga saad sa Dios ngadto ni Abraham og nining tulo ka bersikulo nga atong makita mga igsoon, atong makita nato adunay mga aspeto nga nining walay kondisyon nga saad sa Dios ngadto sa Abraham. Mahitungod sa Israel, wala ni siya kondisyon, duna siya saad nga gihimo apan wala siya magbutag og kondisyon. Ug ato ning bahinon sa tulo, tan-aw nato ang saad nga gihatag sa Dios ngadto ni Abraham. Ang una, ang saad sa yuta. No? Ang una, ang saad sa yuta. Ang ikaduha, mao ang saad sa panalangin. Ug ang ikatulo ni mga igsuon, mao ang saad sa preserbasyon. O gi-preserve sa Dios ang mga katawhan. Lakip na ta, apil na ta na mga igsuon. Gi-preserve ta tungod sa saad ngayang giingon. Unya atong unahon ni pagtuki ang una, ang saad sa yuta, nagingon dinhi sa Genesis chapter 12 verse 1 nagingon unya ang Ginoo mingon kang Abram. Mao ni Abram pa ni siya sa unang maigsoon tungod kay wala pa ni mausab ang iyang pangalan. Dakaw gikan sa imong yuta ug gikan sa imong kadugo ug sa balay sa imong amahan ngadto sa yuta nga akong ipakita kanimo. So ang Dios nagsulti kang Abraham sa bersikulo 1 sa pagbiya. Mubiya siya sa maong lugar. Sa una iyang gibiyaan ang iyang nasod. Pabiyaon siya sa iyang nasod. Ang ikaduha, ang iyang kaliwatan, iyang pamilya, mga paryente. Unya ang ikatulo, ana, o atong makita din unsa pa'y gipabiya sa iyang gibiyaan, ang balay sa iyang amahan. Ug mingong ganitag, balay sa iyang amahan, o sa ato pa na, ato ng panimalay. Kung naata na nga panimalay na sa atong ginikanan, sa atong amahan, inahan, sakop kita na, ato usab na nga panimalay. Unya mao ni pabiyaan sa Dios ni Abraham. So moingon tagtanaw na to, mubiya siya sa iyang nasod, lisod-lisod. Kay naanad naman siya din na pagpuyo sa iyang nasod. Pero pwede na niyang buhaton. Mahimo na niya nga buhaton. Ang ikaduha na, mubiya siya sa iyang katauhan, iyang mga kaliwatan, medyo lisod. No? Lisod mubiya sa iyang katauhan o sa iyang mga kaprintihan. Bisan kita, mulangyaw taglaeng lugar nga wa ta kay baw ug unsa na dihan dapita nya biyaan nato atong mga pamilya aw apil lagi na ginikanan anak mga igsuon no pero mao nay sugo sa Ginoo unya mubiya siya sa balay siyang amahan mao na ginay pinakalisod ni Abraham ngano man tungod sa pagbiya niya sa pamilya sa balay sa iyang amahan wala na siya dadon wala na siya balikan wala na siya ang iyang balay nagkinabuhi na siya, mauna to iyang naandan. Nya kuhaon ka sa Ginoo dito sa imuhang nahimutangan, ibalhin ka sa lugar nga wa pag yun mo masayran. Wa ni mo masayri kun asa kan dapita. So, tungod kay alang ni Abraham mao kini ang tanan niyang nahibaw-an. Gikan pa sa iyang paggagamay, pagkadako. Ang iya nagyon hibaw-an nga naa na gyud na siya sa iya sa panimalay siyang amahan. Mao na nga iya usab ni nga balay. Apan ang Dios nagingon kaniya biyae. Pintok gayud ang pulong sa Ginoo nga nagingon biyae kini. Ug akong buhaton gikan kanimo ang usa ka dako nga nasod. Mao ni ang saad sa Dios ngadto ni Abraham. Nga buhaton niya ang dako nga nasod. Ang bersikulo 4 nag-ingon nga mga 75 na ang edad. Imagine, 75 na ang edad ni Abraham. Nya kanang idara di ba tigulang naman na. No? Amot lang sila panahon tagas magkinabuhi sila. Kay wala may mga instant sa una. Karon no, mubo na kay na instant. Instant na sa atong kinabuhi. No? Unya 75 anyos na si Abraham og medyo edad-edara na sila si Sarah, no? Iyang asawa.
Nya nasayod kita nga nibiya man gyud siya. Kay gisugo man siya sa Dios. Unya nakabaton siya pamilya og midaghan. Midaghan ang kaliwat ni Abraham, diha na nga anak niya si Isaac ug diha si Jacob, anak ni Isaac si Jacob ug ang 12 niya ka mga anak ni Jacob nga nagdala sa 12 ka tribo dito sa Israel. So miadto sila sa Ehipto tungod sa gutom, dito na sila napita, unya nakasinati sila gutom, so miadto sila sa Ehipto. Nagpuyo sila dito sulod sa 400 katuig sa ato nang nangaging mga wali nga atong nakita nga 400 katuig ang mga Israelitas nga giulipon didto sa Ehipto. Mao to ang gikuha ni Moses, no? Unya ang nasod midaghan og miabot ngadto sa dulan sa 1 milyon. Nisanay sila luyo sa paggiya sa Dios. Unya mibiya sila sa Ehipto, nya mao na mipuyo sila sa yuta nga gisaad nga mao ang Kanaan. So ato makita mga igsuon ang promised land nga gihatag sa Ginoo mao ni ang Kanaan. So mitubo, midaghan usab sila. Unya mao na ning dapita nga naghimo na ang monarkiya o monarchy. Nagbugna na sugod gikan ni Haring Saul. Kaning monarkiya mga igsuon mao ni ang usa ka gahom, pangagamahanan o pagdala sa usa ka lugar sa usa ka tawo. Mao ni ang monarkiya nga nagbugna na gikan ni Haring Saul, Haring David, ug Haring Solomon ug uban pa, no? Mao ni ang atong makita dinhi sa pagkakaron mga 4,100 na katuig ang milabay sukad kini nahitabo. Human sa saad nga gihimo kang Abraham, ato gihapong makita nga naa pa ang nasod sa Middle East nga gitawag og Israel, ang kaliwat ni Abraham, di ba? Naagihapon sila luyo sa mga katalagman, kasakitan nga ilahang natagamtaman, apan nagpabilin sila karon, buhi na sila mga igsuon. Unsay gisulti sa Dios sa Ezekiel 36:5 ningon dinhi, busa mao kini ang gingon sa Ginoo Dios, ako nagsulti diha sa kainit sa akong pangabubho batok sa ubang mga nasod ug batok sa tibok Edom. Kaning Edom mga igsuon mao ni ang mga descendant ni siya ni Esau, no? Mao ni ang descendant ni Esau. Kaluha ni Jacob, no? Mao ba? Oh. Okay, ningon din nga ang nagahin sa akong yuta. Klaro kayo ang ningon din ang Ginoo. Ug batok sa tibuok Edom nga nagahin sa akong yuta alang sa ilang kaugalingon aron panag-iyahon uban ang kalipay sa tibok nila kasing-kasing ug hilabihan nga pagtamay aron ila kining maangkon ug panguhaan. So kung atong tan-aw dinhi ang gingon sa Ginoo ni Abraham nga hatagan ko ikaw akong ipakita kanimo ang yuta, ang lugar, mao ni ang gisaad sa Dios. Pan kun iyang gingon dinhi daghan nag-ilog sa yuta. Mao ni usa ni ang Edom nga nagahin ningon na Ginoo sa akong yuta. Kung atong makita mga igsuon walay lain tag-iya, no? Mingon ang Ginoo akong yuta. Ezekiel 36:20 nagingon dinhi apan sa diha nga miabot sila sa mga nasod diin sila nangadto, nagpasipala sila sa akong balaan nga ngalan. Mao ni gisulti sa Dios. Kay niabot na sila sa yuta sa Dios. Ningon dinhi nagpasipala sila sa akong balaan nga ngalan nga tungod ni ana ang mga tawo miingon mahitungod kanila mao kini ang katawhan sa Ginoo apan nanggula sila gikan sa iyang yuta. Sa Ginoo gyapon gitudlo. Gitawag kini sa Dios mga igsoon og iyang yuta. Moingon sila ang mga tawo nga iyang yuta. Daghan ang nag-angkon niini. Ang uban moingon nga naa nami dinhi karon. Naa nami dinhi nagpuyo busa amo ni nga yuta. Di ba? May nahitabo biya na din sa ato sad. Ang uban moingon nga sa wala pa mo moabot dinhi. Dinhi nami. So amo ning yuta. Ang uban moingon usab nga sa wala pa mo mangabot sa una pa gyud nga panahon dinhi nami amo ning yuta. No? Pero klaro kay mga igsuon. Kining kagubot bisan pa hantod karon walay kurti sa tao sa mga tao nga makasulbad niini, di ba? Nakasinati mata. Moabot gani sa problema sa property sa yuta, mangapo na lang ta. Maayo na kayo og masulbad. Unya kan atong tan-awon dinhi moadto tas bersikulo 28. Kaya atong tan-awon ng Biblia klaro kayo nga ang Dios ang tag-iya sa yuta. Sa
Ezekiel 36:28 nagingon, unya kamo magpuyo sa yuta nga gihatag. Unsa gihatag nako? Mao ni ang sulti sa Ginoo. Sa inyong mga katigulangan, yuta nga gihatag sa Dios ngadto sa mga katigulangan, ang gipasabot ni mga igsoon, sila si Abraham, si Isaac ug si Jacob. Mao ni ug makita nimo diha moingon sila katigulangan, kining tulo patriarch, mao ni sila ang mga katigulangan nga gipasabot sa Dios nga gisaaran aning maong yuta. O kamo mahimo nga akong katawhan ug ako mahimo nga inyong Dios. Mao ni gingon dinhi imong amahan Abraham, Isaac ug Jacob. Mao kana ang Abrahamic nga covenant, katong saad sa Dios nga gihimo niya ngadto ni Abraham. Unya sa laing bahin, matag usa nga mga propeta sa daang tugon gawas ni Malakay, gibalik ang yuta sa saad sa mga kaliwatan. Gibalik dito sa kaliwatan ni Abraham, Isaac ug ni Jacob. Matag usa kanila, mao kana ang yuta iya sa Dios, diin iya kining gihatag ngadto kang Abraham. Kung makita nato ang sugilanon, ang yuta nga gihatag, way laing gihatagan kundili si Abraham. Sa pag-ingon sa Dios nga lakaw ug adto sa yuta nga akong ipakita kanimo. Mao ni ang gipasabot dinhi nga yuta nga gipuy-an, nga gihatag sa Dios, gipuy-an lang na Abraham. So karon niabot na sila mga 9 million nga mga tawo nga nagpuyo nining atong gisgutan nga yuta, no? 73.6% ani mga Hudiyo. Pila ba ni siya? So 3/4 siguro sa maong mga tawo. Nya ilang gikahimutan ang pagsaka sa ilang populasyon tungod kay daghan ang mga tawo nga ni migrate dinhi. Mao na ni ang gipuy-an sa mga Hudiyo. Kani gingon dinhi sa ilaha research nga aduna sila GDP, kining gross domestic product, no? Nga kinatibuk-ang kaugalingong produkto nga mukabat ngadto sa $546 billion. Gamay ra kay ni sila nga nasod mga igsuon, pero makita nimo ang panalangin sa Dios. Sila ang ika-13 nga kinatas-an sa tibuok kalibutan nga lig-on ang ilang ekonomiya. Kita nimo ang Israel? Busa mingon ang Dios kang Abraham, pagbiya sa iyang panimalay ug moadto sa yuta nga ipakita sa Dios. Si Abraham nagmatinumanon sa Dios. Kung atong tanawon sa bersikulo 4 siya mibiya, mipanaw siya ug miabot sa yuta nga giingon sa Dios. Sa dito na siya sa yuta, makita nato sa kapitulo 15, gibalik sa Dios ang maong saad ug gipadako niya og gamay ang saad. Matud pa sa Genesis 15. 18 ngadto 21 atong tan-awon mga igsoon, ingon dinhi. Niadtong adlaw ang Ginoo naghimo og usa ka kasabutan uban kang Abram. Nga nagingon, sa imong mga kaliwat ihatag nako kining yutaa. Mao ni saad sa Dios. Gikan sa suba sa Ehipto hangtod sa dako nga suba, ang suba sa Euphrates, ang yuta sa mga kinihanon, sa mga kinisihanon, sa mga kadmunihanon, sa mga hitihanon, sa mga perisihanon, sa mga ripahanon, sa mga amurihanon, sa mga kanaanon, sa mga girsihanon ug sa mga jibusihanon, basta kanang mga hanon. Mao na gihatag sa Dios ngadto kang Abraham. So kung natong tanawon, mao ni ang termino sa mga utlanan nga gisgutan sa unang panahon sa geographical nga border. Kaning mga lugar na may mao ni ang mga border sa kadako sa yuta nga gihatag sa Dios. Nya naa sa tay gihatag din nga gidakon. Kung atong tan-awon sa mapa, tan-awon nimo ang configuration ani niya, imong madiskubrihan nga ang nagsaad, ang Dios nagsaad ni Abraham sa iyang kaliwatan og 770 square kilometers. Unya, gisiwayan ako ni compute kay mura sa kog mathematician. Akong gitan-aw 77 million hectares. Kadako nga yuta, no? Wala kini nila maokupar tungod sa kadako sa yuta. Gamay raman sila mga katawan, wala nila maokupar katungod inana kadako, no? Nya sa ilang kasaysayan, niabot na sila sa kinampukayan ug kinatumyan sa ilahang mga kinabuhi. Ubos ni David ug Solomon, ilang giokupar ang ikanapulo ra gyud. Sa ato pamakita nato 1/10 o ikanapulo nga bahin sa 70 milyones ka hektarya. Napura ilang nagamit. Apan ang Dios nagsaad kanila og mao ni nga figure.
So ang Dios gani musaad mga igsoon tumanon gina niya. Kining 170,000 ka kilometro kwadrado. Ato lang makita sa pagkakaroon nga dili gyud maokupar sa mga Hudiyo apan mauna ang gidakon sa yuta nga gihatag sa Dios ni Abraham. Ang mga utlanan naglangkob sa yuta sa Lebanon, sa yuta sa Iraq bahin sa Iran, Persia ug usa ka dako nga bahin sa yuta. Mao nga ang wala pa nila kini mapuy-i. Dako kayo ang ilang wala mapuy-i. So unsa may atong makita dinhi? So doon nagiplano ang Ginoo. 10% or napulo ka bahin ra ang ilang naokupar sa ato pa doon na pay giandam ang Ginoo para sa uban ng mga katawhan sa Dios. So, karong sulod sa mga milabay nga siglo na ibaw-an nato nga ang Israel mao ni ang mga katawhan nga wa gyud lugar. Mao ni ang grupo sa mga tawo nga walay yuta. Naibalo mo na, di ba? Ug sa usa ka panahon, daghang mga tawo nagunahana nga makaingon sila nga imposible na gyud mahimong nasod. Imposible na nga mahibalik pag-usab ang karaang yuta ang natawhan sa Israel. Mao na matud pa sa usa ka wonderful biblical Bible teachers nganlan og Dr. Campbell Morgan. Usa ka bantugang scholar ni sa Biblia ni atong 1932. Mihimo pa gani siya og pahayag, siya nag-writer na ng Bible teachers ni siya. Naghimo siya og pahayag, unsa iyang pahayag ningon siya. Ako nakasiguro nga ang pagtudlo sa kasulatan sa kinatibuk-an mao nga walay kaugmaon alang sa Israel. Isip yutan-ong katawhan sa tibuok kalibutan. Grabe kay ang declaration. Nga wala nagipaglaom nga mahibalik ang Israel sa pagkanasod, no? Mao ni iyang konklusyon ni atong panahon na. Nahibalo mo si Campbell namatay ni atong tuig 1945. Pero maayo unta og nabuhi pa siya. Kay gikan sa 45 pag-abot sa 1948, namatay man siya 1945. Pag-abot sa 1948, milagro kayo mga igsoon. Kay ang tanang kalisdanan sa Estado Israel, o modernong Estado sa Israel, natao sila pagbalik, pinagi sa deklarasyon sa United Nations. Pila ra ang gap? 45 ngadto sa 48, tulo ka tuig pagkamatay aning nagdeklarar nga wala nagipaglaom ning Israel o mga Israelitas nga mga Hudiyo nga makabaton sila og balik og nasod. Apan ang Dios kun mosaad, iya gayong tumanon. Iya gayud tumanon. Misaad niya na ngadto kang Abraham, Isaac ug kang Jacob ug gisubli kini niya sa daghan kayo nga uban pang bahin sa kasulatan. Makita nato ni kining maong saad nagbalik-balik gini. Gihatag gini pirmi sa Dios ug gisulti kini ka Dios pinagi sa iyang kasulatan. Ang Dios karon sa usa ka butang nga imong matikdan, no? Kung atong tanaw ng teksto, unsay gihimo sa Ginoo. Kini usa ka bahin sa walay kondisyon gud nga pakisaad sa Dios. Ang Dios gani mosaad dili na siya muhatag og kondisyon. Ningon ra siya, biyae ang imong pamilya. Ang balay sa imong amahan ngadto sa usa ka yuta nga akong ipakita kanimo. Ditso lang siya. Ditso ra gyud ingon sa Ginoo. Nya ningon pa siya nga himuon ko ikaw nga usa ka dakong nasod. Nya nasa ako nang giingon nga idad-idara na biya sa Abraham atong panahon na, no? Nya wala sila anak ni Sarah. Ningon pa gyud ang Ginoo, panalanginan ko ikaw. No, makita nato sa bersikulo 3, no? Panalanginan ko og ang mga magapanalangin kanimo. Akong panalanginan ug tunglohon ako ang nagtunglo kanimo. So sa ato pagkinsa to ang musupak ni Abraham nga magdaot ni Abraham manubag gayud sa Dios. Tungod kay kining saad nga gihatag sa Dios ni Abraham iya gayud nga saad ug ang saad sa Dios ug ang pagtawag sa Dios usa kini kabililhon kaayo nga sama ra usab sa pagtawag kanato sa Dios, no? Nya kining tanan kun atong tan-awon mga igsuon, grasya ra gyud sa Ginoo. Tungod kay kung wala patatawga sa Dios, wala ta dinhi rong panahon na. Wala na ta dinhi magsimba, wala na ta dinhi magdaig sa atong buhi nga Dios. Dili ta magahin og panahon dinhi. Tungod kay ang atong hunahuna, atong espiritu, atong kasing-kasing tuwa sa usa ka butang nga mahanaw. Apa salamat sa Ginoo. Ako usa nagkug pasalamat sa Ginoo kaninyo.
nga niya karon nga kahaponon nga nagdaig nakig-uban nagsimba sa atong buhi nga Dios. Nya ang Dios mga igsoon kay balo mo unsay itawag kaninyo. Ang Dios magtawag kaninyo nga matinud-anon. Nindot kaayo, di ba? Matinud-anon. So mao ni ang una katong iyahang saad naghimo ang saad sa yuta. Ang ikaduha mao ni ang saad sa Dios ngadto kang Abraham mao saad sa panalangin. Sa Genesis o sa Genesis 12:3 atong basahon pagbalik nag-ingon dinhi. Ug akong buhaton gikan kanimo ang usa ka dako nga nasod mao ni gisulti sa Dios ngadto ni Abraham. Ug ikaw panalanginan ako himuong bantugan ang imong ngalan aron ikaw mahimo nga usa ka panalangin. Panalanginan ako ang nagpanalangin kanimo ug ang nagtunglo kanimo tunglohon usab nako. Ug pinaagi kanimo mapanalanginan ang tanang kabanayan sa yuta. Tanan kabanayan sa yuta. So kung atong tanawon mga igsuon, kung na-appeal kita niya ng maong panalangin, gigamit si Abraham sa Dios. Aron makabaton kita niya na, makadawat kita niya na ang panalangin. Mo na grabe kayang saad sa Dios. Katingalahan kayo nga saad kung imong naon ang mahitungod nini. Giunsa man sa usa ka tawo nga sama ni Abraham nga nagpuyo 4,000 na katuig ang milabay. Nga siya ang nagdala og panalangin sa tanang katawhan sa kalibutan apil na ta ana mga igsuon. Ang usa ka tawo nga gisaaran sa Dios og panalangin si Abraham, siya mao ang hinungdan gigamit sa Dios aron usab kita mapanalanginan kay ingon nina usab pinaagi kanimo panalanginan ang tanang kabanayan sa yuta. Sumao ni ang Ginoo ug ang Dios mo'y musaad mga igsuon, grabe yo kayo. Katingalahan kay ni nga saad kun imong naon ang mahitungod ini. Tigulang na si Abraham gitawag. Apan milabay ng pila ka na katuig, pila na kasiglo. Apan ang panalangin nga gihatag sa Dios ngadto ni Abraham nakatagamtam usab kita karon. Dili na lang nato na makita apan ang atong pagpabilin nga buhi hangtod karon pinaagi na sa panalangin sa Dios. Muna atong tan-awon mga igsoon. Kung atong tan-awon sa Mateo, unsay gisulti ni Mateo 1:1. Mao kini ang tubag kining tanan mahitungod ni Ginoong Hesus. Mateo 1:1. Ang listahan sa kagikan ni Hesukristo. Klaro kayo. Ang listahan sa kagikan ni Hesukristo kaliwat ni David nga kaliwat ni Abraham. So sa ato pa ang punto nining tanan nga pinaagi sa pagpanalangin sa Dios ni Abraham, dili si Abraham ang panalangin. Kundili, tungod kaniya, gigamit siya sa Dios nga mapanalanginan sa iyang mga kaliwat, kinsa na tao sa Bethlehem paglabay sa 2,000 katuig na kapin. Mao to ang naghatag og panalangin ang kaliwat ni Abraham, kaliwat ni David, nga mao si Ginoong Hesukristo nga natawo dito sa Jerusalem, sa Bethlehem, nga nahimo siyang panalangin kanato 2,000 na kapin katuig ang milabay. Dili si Abraham kundi ang kaliwat ni Abraham nga usa ni ana dili lang si David kundi si Ginoong Hesus. No? Importante kini nga mga mensahe mga igsuon kay matod pa sa Hebrehanon 11 versikulo 8 ningon dinhi murag wala sa slide. Tungod sa pagtuo ni Abraham mituman sa diha nga gitawag siya pag-adto sa usa ka dapit nga iyang madawat ingon nga panulondon ug siya miadto nga wala mahibalo kung asa siya paingon. Nakuha ninyo ang mensahe ni Abraham? Ang Ginoo na gani mo'y magsugo kanato. Kung doon na ipabuhat kanato ang Dios, wala na gyud tay but or ifs o bangutana. Dili na gyud kakaingon nga asa ko moadto, unsay akong adtuan, unsay akong buhaton. Sa atong kinabuhi ron mga igsuon, dili lang nato maklaro, di gyud nato
kita gyud nga ang mga panghitabo sa atong kinabuhi sa matag adlaw usa ka na kapagtawag sa Dios. Mao na ang ato lamang pagabuhaton, mao ang pagkamasinugtanon, pagkamatinud-anon ug pagkamalahotayon sa atong kinabuhi ning kalibutan na kay nasayod ta nga dinhi ning kalibutan nga atong gipuy-an wala na gyud ayo atong paingnan. Usa ra gyud atong paingnan ang pinakamaayo nga adto ta ni Ginoong Hesus. Kay naa siya kanunay, nag-agak, nagdala kanato. Mao ni ang saan niya ni Abraham, ug pinaagi kanimo panalanginan ang tanang kabanayan sa yuta. Si Abraham din panahon na pag-ingon sa Ginoo nga panalanginan ako ang tanang kabanayan sa yuta. Wa gini kay bawo si Abraham unsa gipasabot sa Ginoo. Ang yari gyud isugot ra gyud siya. Kay ug nitabo pa siguro nga wa mo sugot si Abraham, wa na ta karon. Wa ta maapil sa panalangin sa Dios. Wala masayod si Abraham kung unsaon kini paghimo apan dili kinahanglan nga siya masayod kung unsaon apan ang iya lang buhaton mao ang pagtuo. Tungod sa pagtuo ni Abraham nakadawat kita nining mong panalangin gikan atong 2000 na katuig ang milabay nga diin mo'y naghatag kanato og kaluwasan. Nagluwas kanato sa tukma nga kamatayon diha sa kalaglagan sa kalayo sa impierno. Giangko niya ang tanan gikan sa iyahang pagpasakit hangtod siyang kamatayon alang sa atong mga kasalanan. Aron kita o ikaw ug ako ug kitang tanan maluwas gikan gayud sa tukma nga kalautan tungod sa atong mga sala. Mao ni dako kay panalangin mga igsuon nga gisubay nato dito sa kaliwatan ni Abraham nga way lain dinhi sa kaliwatan ni David si Ginoong Hesus nga gihatag sa Dios diri kanato aron kitang tanan makaato yung makabalik gayud kita sa Dios pinaagi sa pagpasaylo sa atong mga sala sa pag-ula sa iyang hamili nga dugo. Kay wala pa ni mahitabo, wala na ta. Gihatagan kita og pabor nga masayod sa kasaysayan ug sa saad sa Dios. Mas labaw pa nga atong kasayuran mahitungod sa saad tungod kay nahibalo kita mahitungod ni Hesus. Ngano man, tungod kay kita nagbasa na, nagtan-aw na sa sugilanon kung unsa gyud ang plano sa Dios gikan sa pagkatao ni Ginoong Hesus hangtod siyang kamatayon ug hangtod sa iyahang pagbalik. Sa unang panahon gisultian sila, wa gyud sila masayod kun unsay buti pasabot sa Ginoo. Apan kita karon bulahan kaayo kita mga igsoon tungod kay gitagaan kita kasulatan nga mahimo natong subanan atong makinabuhi kita diha sa mga pagtulon-an sa Dios. Kung wala pa ang nasod nga Israel, mao ni atong title ani nganong importante man ang Israel. Kung wala pa ang nasod sa Israel, dili nato masayran ang maayong balita sa ebanghelyo. Ngano man sa ato nang gingon ang maayong balita, ang panalangin gikan ngadto ni Abraham ngadto ni David si Ginoong Hesukristo nga mao'y nagdala sa pagsangyaw sa ebanghelyo dinhi sa kalibutan. Nya aduna pay wala nato mahibaw nga wala kanato karon. Ug wala pa ang mga Hudiyo, ug wala pa ang mga kaliwat ug panalangin sa Dios sa mga Israelitas. Wala tay Biblia karon. Walay mo himo anang Biblia. Dili ta kaingon ninyo nga ablihe dia sa bersikulo, kapitulo tungod kay way Biblia nga mahatag o tumaw ug wala pa ang Israel. Sa ato nahibaw-an kisa may naka-appeal sa ato ang foundation of the faith nga naa tay mga pagtulon-an nga atong gihimo, no? Atong nahibaw-an kung giunsa nila pag-amping ang pagkopya sa Biblia aron kini mapreserbar. Kung kisa itong nakatambong ini, giato itong gitun-an, atong gipasabot nga, grabe yun ka, pag-amping, no? Gikan sa original nga manuscript, hantod sa ilang pagkopya, dili katupngan ang pag-amping sa ilang pagsulat nining Biblia. Mao ni nga usa kini sa panalangin nga gihatag kanato sa Dios. Kay kung wala pa ang mga Hudiyo, wala sa 10 commandments. Kaya ang Hudiyo may gitagaan ani. Wala tay 10 commandments nya unibabo mo maigsuon nga kining 10 commandments mausab ang gibasihan sa balaod dinhi sa kalibutan. Mao ni gibasihan sa atong pamalaod. Kung wala pa ang mga Hudiyo, mao ginay pinakanindot. Kung wala pa ang mga Hudiyo, wala gyud tay manluluwas. Walay Ginoong Hesus. Muna importante ang Israel mga igsoon.
Wala kitay manuluwas o kung wala pa ang Hudiyo nga manuluwas tungod kay si Ginoong Hesus usa ka na ka Hudiyo, wala kitay Kristyanismo labing tinuod. Wala ta karon dinhi. Ang pulong Kristyanismo dili gina mutumaw kung wala pa kini mahitabo. Usa sa tanan kining maugsaan natuman diha ni Hesus ang atong manluluwas. O ang saad nini giingnan ni si Abraham nga pinaagi kanimo panalanginan ang tanang kabanayan sa yuta. Tanan gikan kaniadto hangtod karon. Matagbanay dinis kalibutan adunay agianan ngadto sa kaluwasan kung sila mutuo ni Ginoong Hesus. Kita ang tanan aduna kitay agianan mga igsuon kung kita mutuo ni Ginoong Hesus alang sa atong kaluwasan. Usa ka nakasaad nga gihatag sa tanan ang pulong diha sa ebanghelyo ang maayong balita sa atong pagtuo nga miadto gikan sa Jerusalem, sa Judea, Samaria ug sa katapusang bahin sa kalibutan. Mao ni ang gihatag sa Dios kanato sa diha nga niitawag siya kanato sa Great Commission. Nga ang panalangin nga gihatag kanato sa Dios pinagi sa Biblia sa mga pagtulun-an atong isangyaw ngadto sa kinatumyan o katapusan sa kalibutan. Mao ni gisugo sa Dios kanato. Matagbanay din sa kalibutan aduna gayoy buluhaton nga gihatag kanato sa Dios hangtod sa katapusan sa ato ang kinabuhi. Ang pangutana, nagpanalangin ba kanato ang Ginoo? Nagpanalangin ba ninyo si Ginoong Hesus karong si manaha? Hilo man. Sumbong ta mo Ginoo. May so ni ata dinhi gipanalanginan ta. Mao ginay klaro kayo, no? Ni ako diri gipanalanginan ko sa Ginoo, naamo diha gipanalanginan mo sa Ginoo, kitang tanan gipanalanginan sa Ginoo, no? Tinuod ka na, siya nagpanalangin sa tanang banay. Apan ikaw personally hinumdumi. Personal gayud magigdil nimo sa Ginoong Hesus sa imong panalangin. Dili sa ingon sa kadaghanan kay uwa ang uban dili walay panalangin apan ang maayong balita niya na nga personal mismo matag usa kanato mudil ang Ginoo muhatag og panalangin sa matag usa. So kung atong tan-awon ang rason nganong musuporta kita o mutkuan ta sa bahin sa kahimtang sa Israel, una, musuporta kita sa Israel tungod kay ang Dios sa Israel matuod. Di walay laing Dios nga gigikanan kun dili ang Dios sa Israel si Ginoong Hesukristo. Di ay naghimo ug saad sa kaliwatan ni Abraham, Isaac ni Jacob ang Dios nga amahan nga mao ang amahan ni Ginoong Hesus. Ang ikaduha niya, gihatagan kita nila og Biblia. Nya angay nato silang pasalamatan pasidunggan og suportaan tungod kay ang atong manluluwas nagagikan kanila. Nagagikan kanila. Walay laing kaliwat nga naghatag kanato sa atong kaluwasan kundi gikan sa mga Israelitas nga mga Hudiyo nga si Ginoong Hesus. O kita mga igsuon gusto kita makapil makabahin nining maong panalangin. Sa Genesis 12 bersikulo 3 nag-ingon, "Panalanginan nako ang nagpanalangin kanimo ug ang nagtunglo kanimo tunglohon usab nako ug pinaagi kanimo panalanginan ang tanang kabanayan sa yuta." So unsa ang unang pagtulon-an nato? Ang una nga saad nga gihatag sa Dios mao ang saad sa yuta. Ang ikaduhang saad nga iyang gihatag nato mao nga ang katong mga katawhan nga nagpanalangin kaniya. Himuon si Abraham nga panalangin sa tibuok yuta. So mao ni ang ikaduhang saad. Ikatulo nini mao ang saad sa pagpreserbar o preserbasyon, no? Mao ni siya ang ikatulo dinhi nga gisaad sa Dios. Sa Genesis balik ko na tug basa ang Genesis 12:3 nag-ingon dinha, "Panalanginan ako ang nagpanalangin kanimo. O ang nagtunglo kanimo tunglohon usab nako ug pinaagi kanimo panalanginan ang tanang kabanayan sa yuta." Kung atong tan-aw ni kining tunga-tunga sa maong bersikulo nag-ingon dinhi, ang una ninyo siya, "Panalanginan ako ang nagpanalangin kanimo. Ug ang nagtunglo kanimo tunglohon usab nako." Sumao na gikuha sa Dios ang mga kaaway ang nagtunglo sa mga Israelitas ug nagtunglo sa iyang mga katawhan. Mao ni gingnan siya nga si Abraham nga gipreserbar ang iyang kinabuhi ug ang atong kinabuhi. Tungod kang Abraham
nga nagdala sa panalangin sa tibuok kabanayan dinhi sa yuta. Mao na nga paagi nga gipreserbar mga igsuon ang atong kinabuhi, mao ni katulong nga saad sa Dios tungod kay atong mabasa dinhi katong nga kontra katong ni tunglohon usab sa Dios. So sa ato pa mawagtang na sila, mahanaw na sila. Atong makita dinhi nga dili tanan na uyon sa Israel, di ba? Ang usa ka dako nga nasod naasay dako kay nga gubot. Nagkaanam ni sila kadako, nagkaanam usab kadaghan ang kagubot. Aniya sila kanunay sa pamantalaan, kanunay na tumabalita na ay kagubot, kanunay sa Israel, di ba? No? Karon hangtod karon wala pa gani gina matapos. Ang mga anak ni Abraham kanunay nagbangi hangtod karon. Mao ni kaliwatan ni Abraham kining Israel. Ingon man kita, naapil kita ni anak mga igsuon, no? Ug nasayod na kita sa kasaysayan. Nagsige lang gihapon og gubat, di ba? Sige lang gihapon og gubat. Bisan pa pila na ka siglo o pila na ka century ang nanlabay, no? Sige lang gihapon, wa gini siya mawagtang. Hibalo mo di man gini mawagtang. Hangtod karon naa gihapon wala gina siya mawagtang. Mao ni gihatag dito sa basahon sa Daniel 9, nag-ingon dinhi nga ang gubat kanunay hangtod sa katapusan. So sa ato pa wala gini katapusan. Wala gay kalinaw. Hangtod si Ginoong Hesus muabot og magtukod sa iyahang gingharian. Mo nay bugtong natong paglaom mga igsuon nga ato nakita nining kalibutan nga wala gay kalinaw ngano man kay usara ang prinsipe sa kalinaw kundi si Ginoong Hesukristo. Mao na dili sila moabot ug di siya moabot dinhi kalibutan ug dili siya mobalik wa gyud tay kalinaw. Matod pa si Sikaraya 12:2 nagingon dinhi, tanawa himuon nako ang Jerusalem nga usa ka kupa sa pagsamparay alang sa tanang mga katawhan nga naglibot. Kini usab batok sa Huda sa panahon sa pagsulong batok sa Jerusalem. Mao ni kuan sa Ginoo dinhi sa niining maong sitas nga dili gyud malipay ang Ginoo sa mga nasod o sa mga katawhan nga mukontra sa Dios. Makita nato kisa may mga kontra nining mga nasod sa Israel. Naay Hamas, naay Hezbollah, no? Napay PLO. Uban pang mga nagkalain-laing organisasyon diin ang unang tumong mao ang paggunob sa Jewish state sa tibuok Hudiyo o sa Israel. Kung atong tanawon sa mainstream nato, makita nato din sa social media, may ngangahata kay daghan kay mga anti-Semitism, may balo mo unsa na? Against the Jews. Gusto gina nila sa atong pagsugod, atong gisgutan kung giunsa, pagdaog-daog, giunsa pag sugamak sa mga Hudiyo, sa mga katalagman, kamatay, minilyon, pan hangtod karon anaa gihapon na sila. Kana adunay kahulugan nga kun ang Israel mga igsuon kabahin sa plano sa propesiya sa Dios. Mahimo usab kini nga sentro sa atake ni Satanas ug kana moabot gayud. Mao na ato makita nga atong ibasihan unsa gyud ka importante ang maong yuta. Mao ni ang mga atong gitan-aw sa saad sa yuta, ang saad sa panalangin ug saad sa pagpreserbar. Gipreserbar kita pinaagi sa saad sa Dios ngadto kang Abraham. Ato usab kanang makita nganong ang kamatuoran nganong napreserbar ba kata o wala. Ang atong kahimtang, ang atong pagkaanaa karon mao nay kabahin sa panalangin nga kita gipreserbar usab sa Dios alang unya sa umaabot. Kinahanglan mo tuog kita sa Dios mga igsoon. Gituman niya iyang saad kang Abraham o kung wala pa ibalik sa Dios ang Israel katong 1948 o kaha sa pagtapok nila balik. Sama sa iyang gisulti ni Abraham, Isaac ug Jacob, mahimo siyang bakakon. Tungod kay daghan kay moingon nga tawo nga wala nay paglaom ng Israel tungod kay bungkag kay ng Israel mga igsoon, walay nasod, nagkatibulaag, ga-deport, gidaog-daog. Pero gitapok pagbalik sa Dios. So sa ato pa makita nato ang saad sa Dios tinuod gina. Di siya bakakon. Kung ang Dios musaad og yuta, unya gibalik-balik kini sa kasulatan, unya mausab yang hunahuna, makaingon kita nga dili siya kasaligan. Apan walay na usab sa plano sa Dios ang tanan iyang gituman. Ang paglungtad sa Israel isip usa ka nasod nga gatiliwad-an sa mga kaaway, mao nay atong ebidensya nga makita nga ang Dios mituman sa iyang mga saad.
Mao ni siya atong makita nga mapamatuldan nato nga matidud-anon siya nga Dios kinsa naghimo og saad ngadto kang Abraham ug makita ang katumanan niini ug kana anaa na karon sa atoa. Ang Dios misaad og yuta. Nasayod ba kamo? Mao ni ang atong gipuy-an karon. Mao ni ang saad lakip apil ni sa saad sa Dios nga gihatag kanato ngadto ni Abraham. Ug ato sa bunahon nga kung ikaw o ako nagsagubang man sa kalisod, labi na gyud sa atong mga panudlanan. Unsa man atong problema, ekonomikan ng problema kahimtang o ka sa imong trabaho, sa imong pag-eskwela, sa pamilya, naabay mga butang nga imong gibuhatan og plano apan wa gini mo salir, walay epekto. Mao ni atong tan-awon mga igsuon nga ang Dios ana sa langit. Nagtan-aw siya. Kung magpahigayon kanini nga idea, ubisan pag nagsaad ang Dios 4,000 na miagi, ang saad sa Ginoo 4,000 na kapin ang miagi katuig, apan iya gihapon kining tumanon. Ang saad nga iyang gihatag ngadto ni Abraham, iya kanang tumanon. Ug ang iyang saad nga gihatag ni Abraham ug gani kanato, iya kanang tumanon. Makasalig kita nga iya kining tumanon tungod kay siya kasaligan nga Dios. Mao ginay atong tan-awon. Siya kasaligan nga Dios. Makasalig kita sa iyang mapulong ug siya magapanalangin kanato. Nay usa ka agnostic mga igsoon. Kay bawo mo kung say agnostic no? Kana bang atheist no? Kanang wala mo tuo og Ginoo. Nay usa ka agnostic nga professor nga bibisita sa isla sa Fiji. Somewhere ni dito sa unahan sa southwest sa Honolulu or north of the New Zealand, eastward sa Australia. So mao na ang iyang lugar. Isla ra ni mga igsoon. Kani si professor, usa ka professor nga mibisita ngadto, nisulti ngadto sa ilahang chief sa maong isla, mga native ba ni sila. Usa ni siya ka-unbeliever, wala na siya gituhuan. Pag-abot niya dito sa isla, nakita niya ang daghang cross. Ang ilang mga building ug daghan usab silang mga simbahan ug eskwelahan nga naa gihapon ang cross. Nya kato kay professor lagi nakaabot dito atong islaha. Nya dako na taasan na ni siya nakaabot siya mga pagtulunan, mga pahitas-on kayong miatubang dito sa chief sa maong tribo. Ug siya miingon, malipayon ako nga nagkaila ta. Iyang gila-ila. Ang kining professor, gila-ila ni ang chief. Siya, sa akong tan-aw, usa ikaw ka maalamon nga tao. Aduna kay mga maanindot nga mga tao, nindot kay ang gisulti ngadto sa tribo, sa chief. Aduna kay maanindot nga mga tao. Apan, makauulaw kayo nga nailad mo sa mga misyonaryo nga nanganhi nga nagsulti ninyo mahitungod ni Hesus. Wa siya managanag istorya ni. Ngadto sa chief sa maong tribo dito sa maong isla. Ningon siya nga nailad kuno sila sa pag-adto dito sa mga misyonaryo nga nagsulti nagsugilon mahitungod kang Ginoong Hesus. Ningon pag yun siya yung pagkapinan pag nasayod kami nga Biblia usa ka pangilad. Kaning professor agnostic good. Kaway gituhuan nimto Ginoo. Nya wala gyud nituo ni ana, murag nagkumbinser siya sa atong taga-isla nga ang Biblia wala gyud motuo na. No? O kining mao misyonaryo dali kay mikuha sa usa ka butang moingon siya wala kini nimo kinahanglan kini siguro sa butang ang Biblia wala na nimo kinahanglan kay wala man siya motuo, no? Unya ang nahitabo mga igsoon gidala siya sa chief sa tribo ang katong professor unya siya aridri kay aduna ko ipakita nimo. No? Siya kakita ka ng dakong bato. Naidako kayong bato. Siya kay balo ka. Mao ka na ang bato nga among ihampak ang ulo sa among mga biktima. Mao na ang bato nga among ihampak ang ulo sa mga biktima. Unya nakita nimo na kanang hudno o kalayo na sa ubos dako kay nagsigsiga. Ningon ang chief sa tribo. Unya sa ubos kanang mainit nga kalayo, ana na mo isugba ang among mga biktima sa dili pa namo kanon.
Kanibals mo na ito. Kanibals dito iyang natuan. Iya paging gitamay. Pero unsay gisulti sa chip ningon siya. Kung dili patungod ni atong mga misyonaryo ug ang among gugma ni Hesukristo ug ang mensahe sa ebanghelyo nga mao'y makausab kanamo gikan sa pagkakanibals ngadto sa mga pagkakristohanon, tingali ikaw na ang among panihapon. Nakita nimo ang kausaban? Ang usa ka wala mo tuo ni Kristo nga hataas kayo og kaalam. Ang walay mga kaalam nga tribo nga mituo ni Kristo na usab gikan sa pagkakanibals ngadto sa pagkakristohanon. Mao nagingnan niya ang professor, pasalamat ka sa among Ginoo, si Ginoong Hesus. Kay kun dili pa tungod niya, panihapon ka na nanguron diri. Singon na mga igsuon, makita nato kun unsa gid kagamhanan ang Dios. Iya gani nabalhin ang katong mga klase sa mga tao na usab niya iyang usab ang ilang mga kinaiya, ang ilang pamatasan, hunaw-naa og nahibalo tag unsay mga kanibal, mangaon gini sila tao. Mao na gitawag og kanibals, kay mukaon na sila buhi nga tao. Arang-arang gani ni sila kapag napay sugbaanan. Mao naging nan professor ikaw ug wala pa tungod sa misyonaryo, usa na kas gisugba diha. So wala gitay nahimo ang professor. Siguro wala ko kibaw unsay sunod sugilanon. Basta ug ikaw ang naa dihang dapita makaingon jud ka nga grabe ang gibuhat sa Ginoo. No? Ug ang pulong sa Dios nag-ingon og pinaagi kanimo panalanginan ng tanang kabanayan sa yuta. Nakasinati na kita niini, nakasinati na ikaw niini sa dakong panalangin sa Dios gikan pa ni Abraham. Pasalamat ta sa Dios mga igsuon, pasalamat ta sa iyang pulong nga niya pakita karon tungod sa iyang plano nga naghatag kanato og paglaom. Kita iyang panalanginan. Ana ang Dios sa langit magpanalangin kanato ug siya walay lain nga gihatag sa langit kundi si Ginoong Hesus. Mao kini bugtong paglaom mga igsoon makahatag kanato sa pagpadayon, sa kalig-on, sa kalipay, sa ato ang bisag pag-unsay ato ang sagubangon. Mao ni naghatag kanato kusog ug paglaom nga kita magpadayon sa atong kinabuhi nga Kristohanon. Si Ginoong Hesus may bugtong paglaom. Ug atong hinumduman ang Dios ana sa langit. Amen. Atong pagpakan buhi nga Dios mga igsoon, atong paglaom mo'y maghatag sa atong kinabuhi. Magampo ta. Natoy ko atong mga ulo. Amahan namong langit nun, salamat Ginoo Lord sa imong mensahe nga imong gihatag kanamo nining taknaa sa kahaponon. Salamat usab o Lord nga ikaw Ginoo nagauban kanamo nga imo kami hatagan o kay gayunan nga makakutlo kami mga pagtulun-an nining maong imong pulong nga imong gihatag kanamo Ginoo Dios. Salamat Ginoo nga bisan pa man sa mubo sa panahon imong gipakita kanamo nga ikaw nang matinud-anon gikan pa kaniadto hangtod karon og sa imong pagbalik. Busamhan salamat Ginoo nga ikaw gayon ang Dios yung matinud-anon ug wala gid ikaw mabalhin, wala ikaw mausab gikan pa kaniadto hangtod karon ug nagatuo kami nga bisan pa sa umaabot ikaw ang among Dios nga kasaligan nga naghatag kanamo sa paglaom ug ikaw ang Dios nga naghatag kanamo sa tanan ug ikaw ang nagkontrol sa among kinabuhi. Salamat Ginoo ni mensahe. Ako pasalamatan dahil ko naghimayaon. Kini among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.